Okay, ano po ta sa atong pang-snacks karong hapon na no kining gitawag og pandi saging. Ako po bunyag-bunyag ang pandi saging kay ngano pan ni nga gihimo ang saging. Say gihimo saging ang patamis niya saging. Awan niyo. Pan yun no, di gyud og pan-pan o buduaan ba yun. Okay, mao na ni. Dami ni kayo kanon magigsunan kay dili delikado usbon ko. Kini kong ipanghimo mga diabetic ko ani friendly. Diabetic friendly. Wala. Amigo sa mga diabetes ba. Okay, di maka trigger musapot ang atuang sugar o mo taas ba. Di ka musapot, lain pa lang sapot kay musapot ang utok mo na. Okay, mao na ni, mao na. Musapot ang utok, mamapto dayo balay nga way klaro. Okay, magigsunan mao ni. Ito ni sliceon pero kung slicer ani loya no kay habol kaayo. Pasensya sa mo no. Kay lami ito ni slicer pagkatong malagabas kay sirit kayo ang atong pag-slice no, yung hamis kayo ang agi. Kini mo lagi pangot og ikuan, ipangot og ilaga. Bitaw joke. Okay, muna ni atong pag-slice no sa atong pandi saging. May-mayong na po ni sa pan Bisaya nga akong gihimo. Pero saging lang ni siya no. Third class nga flour, 1/2 then 1/2 pod ang 3/4 ang saging ano tamis no. Dayon yeast 1/2 kutsara, 1/2 pod ang baking. Dayon asin 1/4 kutsara. Mo na itong mga ingredients no. Itlog sang buok o birch tree. Usang buok ban pa kapag dia mayo banibutangan gyud tani kanang sapal sa lubi no kanang kinagod kanang wa pa gyud kuposi ba kami kayo kay tamis mosamot og katamis ang iyang timpla ba pero tamis man gyapon ni pero mayo gyud tumutangan ngadto no kay murag langig ba. Okay ano mo na umantay slice no paita pagka slice kay mao lagi na habol na to kutsilyo. Silang sunod kay palita kanang slicer gyud para slice ug pano kaon na ta no. Okay, tawa nyo huli mo kayo ang dagway no, pero lamig yun ni kanon magkagsunan. Ay kagarantiya yun ako ninyo ni mga igala nga maayo og lami ni kanon og dili delikado og daghang salamat yung pagkano. Pirmi ni